And ikatulong pamulong ni Kristo, makita kini sa Juan 19 versikulo 26 o 27 nga matud pa niya, babayi siya ang imong anak, unya miingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. So dinhi gipakita kini, naghulagway kini sa relasyon, no, tali sa pamilya, sa anak ug sa inahan, no? Si Jesus Christ, before siya namatay, mao kini ang iyang ikatulong pamulong, no? Doon na siya concern sa iyang mama, no? Si Maria sa tawhanon mo ang gito iyang mama. And hinumdumi nga si Jesus, silbi nahimo siyang panganay, kay siya ang una nga natawo, kay doon naman sa mga igsuon, silang James, silang Judas, silang Simeon, doon na siya mga igsuon, doon na po yung isa igsuon nga mabay nga wala gyud na lista ang ilang mga pangalan. So kung imong tanawon, gibuhat ni Kristo ang iyang silbi pagkapanganay, di ba? Kung sa pamilya, kung ang panganay mo gunay silbi, mo silbi siya sa ligan, no? Mo silbi mo'y mangusog kung wala diha ang mga ginikanan, silbi siya puli murag nahimong ginikanan. Muna nga ang gipakita ni Kristo nga bisan nag-ungaw sa kamatayon, doon na say concern sa iyang inahan, no, sa physical niya nga appearance, doon na siya concern. So kung imo dieng tan-awon, usa kini ka application nga ma-apply sa atong kinabuhi, nga kinahanglan di ay nga sa atong pag-serve sa Ginoo niining kinabuhi, dunay gyud tay concern sa ato ang mga pamilya. No, dili pwede nga mag-serve ka sa Ginoo, maayo ra ka sa ubang tao, apan sa imong pamilya wala mo'y maayo nga relasyon, no? Sa imong pamilya dili ka makapaubos, pero kung ubang tao makapaubos ka, no? Sa ubang tao manghihatagon kayo ka, maayo kayo ka nga makaatar nila, apan sa imong pamilya na nag-antos intaon imong pamilya, imong mama, imong papa, no? Murag gikalimtan na nimo ang imuhang ginikanan, no? Dili biya ta mataw ining kalibutana kung wala pa ato ang mga ginikanan nga gigamit sila sa Ginoo. Muna nga atong tagaag pagtagad ang ato ang mga pisikal nga mga ginikanan, no, kay sila ang gigamit sa Ginoo nga nahimugso taning kalibutana, nga kung wala pa sila wala siguro unta ta nining kalibutana. Muna atong pasalamatan, no, matud pa sa maong bersikulo nga, children, obey your parents in the Lord, for this is right, no? Dunay promise na nga mga anak, tahura ang iyong mga ginikanan. Dunay saad aron mo taas ang iyong kinabuhi dinhi sa yuta, no? Muna nga kanang mao nga pagtulunan mahimo nga ma-apply na sa itong kinabuhi, nga bisan dai sa ato ang sitwasyon, bisan na minyo na ta, kinahanglan di ay nga doon naghapon tay pagtan-aw sa ato ang mga pamilya, doon naghapon tay concern sa ato mga pamilya, labi na gyud sa ato ang mga ginikanan, labi na kung mga sila mga tigulang na, no, kinahanglan na gyud na sila og pag-akatar, no, dili na nato sila yung pasagdaan, no? Jesus Christ giingnan niya ang maong tinun-an, siya ang imong inahan. So gisiguro ni Jesus nga kining yang inahan sa pisikal adunay makaakatar, no, kung imong tanawon human ining mao nga nahitabo ni Jesus, si Maria dito sa tinun-an, no, ni John, dito siya naga-stay, no? So naay gaakatar niya, so inaani ka importante igsuon.